O, nindot gyapon diri mga palangga nga kaliguan kaning ubos nga bahin sa among gikaliguan mga palangga o tatanawan ninyo ang nindot gyapon kayo mga palangga o di ba? O tanawan ninyo di kani sa ubos ni nga bahin sa among gikaliguan diri mga swimming pool mga palangga may swimming pool pa nga isa diri sa ubos o mga palangga o tanawa o nindot gyapon siya nga kaliguan mga palangga o daghan gani kayo mga tao dito sa ubos nga nangaligo mga palangga sa ubos nga bahin sa among gikaliguan diri mga palangga o tanawan ninyo. Di ba ngindot gyapon kayo nga kaliguan mga palangga o di ba o sus perte ra bagabugnaw sa tubig diri lugar mga palangga sus magkurog-kurog ang atong suwang diri mga palangga bisan sa kakusog sa kainit kay perte yung bugnaw sa tubig diri nga ladang nga lugar mga palangga kay gilibutan kini sa mga dagkong mga kahoy o tanawa gani na ninyo mga palangga di ba puro mga kahoy ang mga palibot niya mga palangga o gibilibutan kini sa mga dagkong mga kahoy diri mga palangga maning nga perti nga katugnaw na ning tubig diri dapita mga palangga perti gid kabugnaw moro tagiaisan mga palangga isa nato niya ning tubig mga palangga o tanawa ra ninyo di ba ang mga kahoy mga dagko kayong mga kahoy nga nagpanaglibot niya ni diri swimming pool diri mga palangga o tanawa ninyo mao ni siya nga perti gid kabugnaw mga palangga sa tubig diri nga lugar o tanawa ra gid ninyo pagsayo gid o perti ka ngindot gyud sa uman niya ning tubig diri mga palangga o tanawa ra ninyo ang mga kahoy nga perti sa pagdagko nga nagatuyok nagpalibot gipalibutan kini sa dagkong kahoy diri mga palangga o tanawa ganin ninyo o tanawa gyud pa kayo di ba o mao ni siya siguro nga perti gyud kabugnaw na ning tubig diri napita mga palangga nga hasta nga atong suwang diri nga lugar magsige ra kurog-kurog tungod sa katugnaw sa kabugnaw sa tubig mga palangga sus Ginoo ko o pasti na kurbida o mao ni diri nga lugar mga palangga o salamat kayo sa pagtanaw ninyo nga ning ako nga video mga palangga. Daghan kayo salamat sa inyong pagsilip niya ng video dari Ricardo Barro aron diri Ricardo nga video videographer. Daghan kayo salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo kang Ricardo Barro aron diri mga palangga Ricardo nga videographer mga palangga o diba o daghan kay pong nangaligo dito sa ubos mga palangga bisan sa katugnaw sa kabugnaw sa tubig mga palangga daghan kay pong kayong nangaligo mga palangga kay perti minggit kanindot sige sauman yan swimming pool ang mga palangga pertigil kan lindot ang ilang langoy nato niya ng swimming pool mga palangga di ba gilibutan gini siya sa mga dagko kayong mga kahoy mga palangga narao tanawa ra gid niyo pa kayo di ba pertigil sigit nga kan lindot niya ni madiri mga palangga kay pertig katugnaw lagi pa niya ng tubig palangga pertigil kabugnaw na ning tubig diri dapita mga palangga di ba? Salamat gid kayo sa inyo pagtanaw niya ning akong video mga palangga. Daghan kayo gyud salamat sa inyong pagsilip niya ning ako nga video mga palangga ko di ba? Tanawan lagi diri pa kayo nindot gid diri nga lugar. Karing ita babaw nga bahin mga palangga diri mi nagsaom-saom nga lugar mga palangga ning babaw nga bahin diri sa nga swimming pool diri kami diri niya ni dapita ang kaning ubos nga lugar daghan kay mga ligo dito dapita mga palangga salamat din yung pagsilip mga palangga thank you for watching mga palangga salamat kayo sa inyong support bye bye